mula sa 2019 NCOV. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglugod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. Home radio time. It is now 6:50. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. Feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayat na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Oh, Pati Arbonong Jr. Oh, Bernie Pidok Pidok.
Nandiyan na ang mga gahi, the 3-time KBP Golden Dove awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi, pero humukog kasing-kasing Art Bonhoc Jr. Og Hilaski Bernie Bitok-Bitok. Good morning, maayong buntag Mindanao, maayong buntag Visayas, maayong buntag Luzon, maayong buntag Pilipinas, maayong buntag world! Unsa na mga ron? Ay, pizza 15 na! Sweldo na po! Ha? Nila! Nila, mo galing. Disyembre 15, Martes karon. Good morning ka na itong tanan. Sa tanan mga padulong silang mga tikitrabahoan. Good morning sa tanan maniminaw karon sa ato sa 93.5 Home Radio. Good morning sa mga tanaw sa ato sa mga netizen nga sayo kayo sa gahi ni Bay. Good morning ka na itong tanan. Sa mga nag-jogging-jogging, sa mga nagluto-luto, sa mga gahigda-higda, ala, bangon! Sa mga nangabilar kay na traffic kagahapon. Medyo dagay na traffic labi nagpadulong dito sa bugong bahin. Kanay nagbabag dito nga belting dako ang anong kadiya naman po maguba mga igala. Og sa tanan nga nabisi og pa-picture diya sa Gaston Park. Good morning kaninyong tanaw. So laos na Gaston Park tapos padulong sa kanang sa City Hall. Oh, tapos sa padulong sa Tulay. Tulay. Diya. Daga kaya mag selfie. Kabalo mo usahay manggod. At this moment. Sa tinad-anay lang po, kani magong mga Christmas lights, mura pog makawala pod sa kanang bitong kaguol. Tinuod, oy. Mo man ay usa sa essence diya nganong usahay sa Christmas, bisag taliwala sa murag usahay lisod atong paminaw. Mo na mag-decorate yun ta kay murag lahi ang feeling basta makadungog ta og Christmas. Tinuod. Mo na usahay di po na tumablame ang mga tao nga taliwala sa Magpunsis. naikahadlok sa COVID. Magpunsisok. Oh, mubas pamilya magpicture-picture ta pawala sa pawala sa kaguol, kalaay ug uban pa. At least malimtan lang nila kadali. Sila mga bayro nun. Correct. Yun na. Ang problema lang kay siyempre katong mga nasa balay nga way gawasay kay di pagawson. Siyempre mo na isa nang kitag picture. Sama na sila oy, sa ning Cagayan de Oro oy. Oy! Wa man ni kadlukan sila oy. Mga immortal. Mga immortal. Pero sa mga ginato. Pero nga to diya nga, i-maintain lang ang kanang minimum health nga protocols. Face mask, pagbugawas, ganana. Tapos depinsay gyud inyong kaugalingon daan mga igala. Kay at the end of the day wa pagyapon ni tambal mga igala. Pero kami, namin masuggest ka rin. Pwede mo inom og cherry C. Kana. Ay kamo extract. No? Yun ni Ana. Correct. So, kana, ato nang i-promote rin sa ato nga programa aron makatabang kita kontra sa mga Dipinsan virus, yung- mga pandemya. Kay kabalo kang uban manggod, dagay mga uban syudad kagahi ay grabe nang mga lockdown pero ni-increase gyapon. Stricto kayo. Stricto kayo pero ni-increase gyapon ang kuan. Mo nang ingon nila mga unsa man gyud ni oy. Sa magitama ni. Kanya, ang Cagayan de Oro, medyo unrestricted, giluagan, pero kaloy sa Ginoo nga namintinar ba yan? Correct. Tino. Ano? Aktibo pod kayo ang ato ang mga city health officers o IATF. tinood. Labi na nga si pahimangno nga mag face mask, mag face shield, mag alcohol, mag limugmog. Sa asawa ra gyud dapat, di sa mutipas, ano yan na ba? Ana, Para di. kunya di mulingi kung naay nakasyon. Ana mo na siya ang tinadana. Pinalingiw gid ayo ang style nato diha. Mo lagi na. Uy, tempo sa ato ang poll. Question of the day. Sana swimming pool? Ha? Kanang unsa ni siya? Ang SWS kung Social Weather Station nagpagawas ni bag-o lamang kung pinakaulahin nila nga survey nga mitaas tanan-tanan na 48% sa mga pamilyang Pilipino ang miingon nga galisod gyud sila karon. Kana nga mao nga survey gipahigayon gikan ni atong Marso hangtod Nobyembre, last month lang. This year na tanan ha. So March, April, May, June, July, August, September, October, November. 8 months sa diha nga naay lockdown. So ang pinakagrabe gyud nila nga kuan is November. Tong last month nga niingon gyud nga murag apps. Well, expected masiro nato na kagayard. Kaya siyempre, ang ubang galing mga negosyante na nara na galing.
Na Tapos pandemic man gyud. pandemic man gyud. Uban Unya. na wa nagtrabaho. Daghan po nawan ang trabaho. Daghan na nila ang mga negosyo. Correct. Gi-shutdown po ninyo. Oh, Ana, apil ba ta sa na-survey? Kay ni sa mo tanan nagkataas. kung 1,500 respondents to, kung ni-appeal mo, mamahimo tong 13,000. Appeal ang 11,000. Murag expected yun ang nga nang mahitabo. Oh. So, ang atong Kana bang- pangutana, Oh, kana bang, yun ani ba? Una natin pag-awas ng pangutana. Ah. Kana yun ani ba nga, tinuon nga na ay kapitos, kahigwaos, kalisod sa ato ang tunga. tibo Ha? kalibutan niya. But, naman tayo choice. Unsa ba, istoryahan nato ning kapitos or ato istoryahan ng paglaom? Kana. Tama. So, ang ato ang question of the day, Is naa pa ba'y paglaom mo asenso ang imong pamilya? na. Sa imong pagtuo karon, no? Ah. Sa imong pagpamina karon. Alang ka na ko, yes. Oo. Timan ini ha, when you start thinking nga wala na'y paglaom, you start dying already today. Ah, Pagka eh, na, suburan nagkandila, no? Ang imo Oh. ka ng paglaom. Oh. Kung mapalong na siya mga igala, oh, palit kag laing kandila. sindihi. Sindihi. Sindihan mo. Unya ipalayo ang electric pan. Ano na siya? Pero Diya? tinuod magina siya. Kay Oh. burag, usa may purpose ni nga itong mga kahago kung... Unsa ba? Magsita istorya. Oh. Pait. Pait. Ana. Unya kinsa man pwede ingon diri nga tamis. Diabetic na. Oh. So ang ato diya mga kagahi, unani lang siya nga mga tambag diri nga. Always look at the bright side of things. Because kini ang panahon karon, this is not about what we want in life, but what we already have. Kung unsay naani mo karon, take it as a blessing. Example, pamilya. Mas titaas ang imong oras kauban sa imuhang pinalanggang asawa, pinalanggang bana imong mga anak. Kana Ana, kung pinalangga niya yung asawa. o ka pinalanggang silingan. Ang anak, di ba? Or kung naa ka karon, imagine di sa kung naa patay gakatulgan, naa patay gahigdaan, unya ang pinakalabaw sa tanan, makamata pagyapon kitag buntag. Take it as one of the biggest blessings. Very good. Amen. Oh, Salamat, Pastor Art. Bishop. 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 Grabe ta sa paspasan ni mo. Oo. Again ha, nasa online o sa atong text line 0915-582-5534. Pakishare daw. Nato. Napabay pag-asa nga mo asenso ang imong pamilya. Correct. Kana. Na gusto na mo makita ang inyuhang tubag ni anak mga Correct. kagahi. Tanaw na to kung lahi gyud ba ang kagahi community. Tinood. Tanaw na to. Oh, no? Okay, now talking about paglaom, let's talk about kaning mong segue ta kanini usa ka negosyo. Kasagaran sa mga negosyante na nira. Oo. Kasagaran sa mga negosyante na nangtang mga trabaho. Kasagaran nila mi surrender nga di na ta. Pero kabalo ka ba kagahi Bernie? Nga naay usa ka lokal nga restaurant sa Cagayan de Oro nga grabe ang tag-iya ni ini na ipagbati dili lamang sa iya mga customer apan alang sa iya mga empleyado. Og taliwala sa pandemya, nagpadayong kini pag-operate ha. Usa kini ka. Yan na pagsulod pag nakagtumata. Pagsulod pag ang uban ka alcohol raman. Ana. Ugas-ugas kamot. Kani yang tindahan na pa'y pinabuga-buga. May paaso. Nay paaso. Abi na akong hipalinaan tawa. Ay sus kay antay mangyapon, anti-virus man gyapon to ang mga buga-buga. Tama, Ha? tinood. Usa ka Korean restaurant ni siya mga gala. Peting lamia. Dagay na suya sa itong mga picture. Pakita nagpagawa sa itong video to. Wa pa mi nagpagawa sa video. Makauban nato karon usa ka certified kagahi waylain. Dita sa gasto mo istorya pero sir kailangan para ma-inspire ang ubang Di tao. pwede. Ano? Di pwede. Ga short naman eh. Mo galing. Ha? Kalma ra kayo. Una ikaw na lungpans. Mo galing ang Unya galing. piting-piting. Ha? Kung kadungog na mo ni ining party barn or party in the barn, diha sa Hastings, unahan lang yun sa home rin, gabaktas Wala lang na yun, garas Bernie. kanto. Abay ng kondia. Pibicom. Dynasty. At bang sa Dynasty Hotel, tapad yun sa Pibicom, ka na Cebu Pacific at tikiting office. Oo. Na diha ang Party Barn Korean Restaurant. Kauban nato karon. Waylain si Sir Raymond Garay. At tagiya sa Party Barn. Sir, good morning. Good morning, Gahi Raymond, brother, Noble, sir. Mayong buntag sa tanan. Grabe tingo, pangkonsihal. Mga gahi. Pangkonsihal mga itingo.
Ang iyang tingog ba, mura golfer. Boss, good morning. Salamat sa imong pagsugot o sa iyo sa kakanimata karon. Og salamat sa pag-invite namo dito. Unya among nakita unsa anda ka kay putahe na nakita po namo nga unsa kalingaw ang mga customer nga naa dito. And take note ba na, una-una lang to ni. Grabe, barato kayo. Barato gyud. Wala Tinaod, ta tinaod. mag-expect kasi kung ato kadaghan maura to'y bayran. Tinaod. Grabe. Ato na istoryahan kaning the concept of putting up a Korean restaurant diri sa Cagayan de Oro. Bro Raymond. Korean restaurant, wala ko'y concept ini. Kaya lang, 2 years ago or 3 years ago, na ako isa ka friend nga Korean, nga medyo naglisod yun ang iyang negosyo. So, nangayo siya tabang sa kuha, nga tabangan siya i-manage. Na until such time nga nag-grow ang business, unya, i-decide siya nga ibaligya niya. So, na kung ibaligya ni mo, ako na lang mo, kuha na mo assume. So, pag assume na to, lahi man ang kultura gud sa Koreano pagdala sa negosyo. Nya naay kuan gyud kultura gyud ang magkuan sa ilaha urag mo kaong mayo dili. So wala po sila mga PR sa mga customer. Okay. So mo na siya, so pag kuan na to, pag puli diha gi kuan na paningkamutan nga mudaghan ang kuan Wala ka nahalog, Boss Raymond, nga pandemya man karon mo bitong gisurrender ni kay pandemya tapos niyo ka nga salong ko na lang ni wala sa imong Yung giunaw sa na. niyo pagsugakod, labi na to nagsugod lockdown itong Marso. Murag, mag-usa na gud ka tuig ha? Correct. 10 months na gud. kuha lang siguro kay sa ako ang concept na ako nga it's not about the situation. There will always be a situation in our life, no? But what is good is that there is God who is in control. Grabe. Tanawa may gala No? magkahilak mo sa dani. It's not about the business. It's about what God wants us to do. Yes. No? Yes. So during the pandemic, it's not making money, but rather it's how to be a blessing, to be helping others. Kaya kung nagsarado po diya, wala pa yung makanaan ng mga taga City Hall. Bitaw. Tama. Wala sila yung ordilan. Doon po kaya mga mga frontliners, mga taga-hospital. Correct. Asa sila Og manawag. taga-katedral, silang padre, silang kuhan, Sige diya si silang Father. bishop, no? No, so, I don't know ang concept man ako Bitaw, is, no? in putting up the business is just sure na to make money. Pero ang akong priority is to become a blessing. Dapat ingana di ang Mga kagahi, grabe, wag yung talagmahay nga siya. Buntag sa'yo ang ato ang pinakaunang bisita ba Kay katong imong gisulti ganina, bro, nga kung magtanaw lang ka sa sitwasyon, magtanaw ka sa problema, wag yung kay mahimo. Pildi yung ka. building yuga. Pero kinahanglan po nimo nga susihon unsa ang imong sitwasyon. Pag human nimo susi sa imong sitwasyon, tawag ka sa Ginoo. Oh. Kaya ang Ginoo ra man kay makatabang. Nag-try ako Yeah, sir, giingnan mo kog huyo. Ako mga empleyado inako dili ni sa atong effort. Kung panalanginan ta sa Ginoo karong adlaw, praise the Lord. Kung di gyapon ta niya ingana lang iyang ihatag sa atong sales, praise the Lord lang gyapon. Ay matud pa sa Biblia, in everything give thanks, for this is the will of God. Oh, tama yun kayo na. Thank you. Unsay ma-advise ni Brad Raymond, Guy Raymond karan sa mga nagnegosyo og kanang kan-anan sa manimo. Nga karon grabe ang mga hagit sa kapanahunan. Imong advice, Brad, para sa mga tag-iya. Ako ra wala ko'y ma-advise kay dili man ako ma-consider nga successful niya akong kwan, but rather I'm just doing what God wants me to do, no? So ang ani lang akong prinsipyo, know what you have, Know what you have, manage them well. manage them well. Because you cannot manage what you have if you don't know what you have. Sa may nana ko to da. Siyempre akong gwapa og faithful og loving og understanding nga asawa. Sometimes, most of the times, man God, we entertain a lot of things which is not ours. Okay. But tama. we have not made a thorough inventory of what we have and then maximize the potential of what we have. Grabe paminaw ni Istin, bay. Grabe ni Toto ginamong head writer sa iya may gala. Oo. Ako ang kwan, I have a good employees who love, and I don't treat them as my employee. I treat them as part of my family.
Ayun. Gusto Importante ko yun. na. Wala nga, hindi ko ganahan mga saba sa ilaha. Kung kasaba na sila, Masilo. masilo. Kung masilo, di na alami ang pagkaon. Oh. Unya kung sa gani ang katong nay pinakadagang bitsin mo iunay pagkaon imuha gyud ni sir ha. Imuha gyud ni sir. Atong mga staff basig approve i-release na ilang 13-month pay. Ha? Naday. Naday. Mo na dako nga Kung pangutana. saan gina-offer sa party barn? Kung sa klase-klase nga mga Og balita na ako di na di 100% kuan gisagulan na pud gamay og Pinoy. Pinoy nga kuan tama ba boss no? Ang kanang mga Pinoy nga gisagol na to kung mga request na siya sa mga VIP nga mga clients nga kanang balik-balik na bitaw. Nga gusto sila mo tilaw niya. Naman akong brother. Oh. Nga, Oy, si good morning Jojo. day dia kang kuan gahi Jojo. Oo. Dako ni siya tabang sa kwa kay na maiman siya muluto. Unya, dati siya nga GM sa isa ka hotel sa Cebu. So Correct. karon meantime nga wala pa ay operation lang kuan hotel so dili siya gatabang sa kwa. Munang lami. Atangin ninyo na among pagkaon ni Kagahi Art apilting lamia. Katong ribs nga spicy ribs. Oo, grabe. Lami kay itong spicy ribs. Liki akong tangkugo nga gala. Kung usa pa tong mga ngala to tong mga gipang Pindagana. bukal-bukalan, ha? Armis to. I miss you. I miss you. Oh, kana bang mingaw na ka ba? I miss you. Dimi kag I miss you too. Oh, miss ana. you. Pero sa to katong pansit-pansit. Katong Di takabaloy mga kinurian galing to. brown noodles, kanana. Piting lamia lagi. Isa dagang Ta kayo. more spicy alami kayo. Oo, no? So, asa gani ang party barn na himutang Gahi Raymond, sir? Nasa kwanta nata sa Hayes Street, no? Hayes. Between PBCom and Cebu Pacific Ticketing Office Okay. across Dynasty Hotel along Hayes Street. Correct. Kaya ang Dynasty naman na siya sa Chano Hayes. tama. no? So ang corner po dana is ang ng PBCom. So Chano Hayes after PBCom is Party Barn Korean Restaurant. So Right. Nagstorya lang tama, nagtilab-tilab na nung ko, nabusog ko, inistorya. atong bestseller dyan kaning mga samyupsal. Correct. Anli. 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 Sila anli nga samgyupsal. Correct. Kutol sa makatulog ka. Oh. Sa busog. Isan sa plate na itong samyupsal nga 190, busog na kaya ka. Tinaw, Sobra tinaw, na tinaw, kaya tinaw. na siya sa kanya. Nakakay ka ng egg roll, kimbap. Yeah, pero kung mga grupo-grupo, the best yun itong I miss you. I miss you. I miss you. I miss you too. I miss you. Imbita sila Boss Raymond, Gahi imbita Raymond. Mayong buntag, mga taga-Cagayanon. Kung namoy panahon, mangita mo og kananan, try our restaurant, Party Barn Korean Restaurant. Authentic Korean. Tinood. Nya, Alright. affordable kayo. Di gyud ka magmahay. Tinood. O nya, naman tay page sa kuan, Facebook. Facebook. bisitahin lang ninyo. Unsa kay ito And then ang try. Facebook page? Party Barn Korean Party Barn. Restaurant. Party Barn Korean Restaurant. All right. Dagan salamat kayo. Okay, salamat For din that- Brother Raymond Garan, certified Gahi Kabay. Pagkanindot sa atong Grabe, nindot grabe. ka itong mga mornings karon may galing. Mo itong gusto nga mga morning show ba? Ito na nilang. Mo na yung gusto na mo nga Nga. gina-offer nga morning show nga despite sa puro mga negative ang atong i-input sa morning, Yeah, puros positive. positive. Positive, Ang COVID lang gid ang dapat negative. hopeful. Hopeful. Ana. Correct. Yun ana. Daghang salamat. Kani Daghang ang salamat. Kani ang pamata kada buntag kanang Oo. pamita pagmata niyo nang himuta pa kami ana imo adunggan. Larga. Larga. Oy, Pwede na ikuan. Kanang sa COVID ba? Sige man tawag ka ng face mask, sige taga kuan. Ako alang is, maski kung saan nimo gamit og face mask o kanang dili nagabos ang imong immune system, wala gyapon. Tinood, So ang tinood lagi. kinahanglan dapat siguro mag-focus ta on how to enhance Para immune mas system, kuanta. mas magiging basta. Sagay cherry si paliog ni si Boss Kaya Raymond. kung dili na to nahimo na wala gyud. Tinood na. Igo. Tinood. tagaan Cherry C. Nay cherry si dia. Kamo extra. Anyway, Thank alas you so 7. much. Thank Daghang you, salamat, thank you, Boss thank Raymond. Alas 7 yun sina. Ano yan atong mga gahi nga balita? Mga balita nga dapat nimong mahibawan. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi.
Art Bonhoc Jr. Aniya na ang mga gahi nga balita. Ang ato ang mga gahi nga balita gihatod ka nato sa Cherry C. Cherry C with kamo-kamo extract, zinc, and calcium ascorbate. Kamo-kamo, the highest na concentration sa vitamin C in the world of vitamin C. Ani ang mga detalye sa ato mga balita. Patay ang usa ka miyembro sa NPA sa inkwento tali sa mga sundalo sa Barangay Santo Niño, Corilla, Davao del Norte. Ang babaeng sospek na ilang si alias Maria, subay ni inidakpan ang mga kauban ining sila alias Bugoy ug alias Shane. Nakuha kanila ang mga klase-klaseng mga armas. Patay ang duha ka mga lalaki sakay sa usa ka motorsiklo sa aksidente sa dalan sa highway sa Barangay Pagatpat o Barangay Patpat, Malay-Balay City, Bukidnon. Sa investigasyon sa kapulisan, nawala kontrol ang SUV nga katagbo sa mga biktima na dapas mga sa hospital. Ang mga biktima apan gideklara silang dead on arrival. Gidakop ang duha ka lalaki human nakuha ng illegal nga droga sa checkpoint sa Likanan, Lasang, Davao City. Ang mga suspect si Lloyd Puntanar ug Michael Bolfinios nga nakuha og tagsang puto sa Shabu ug pinaugang daon sa marijuana. Istriktong ipatuman sa Caraga Region ang balaod kontra illegal logging sa Mariatag, Surigao del Sur na kumpiska sa usa ka ga motorsiklo ang 400 board feet nga ginabas nga lawaan nga mobalor dulan 10,000 pesos. Way napakita ang dokumento ang driver samtang sa Esperanza, Agusan del Sur. Nakita sa mga pulis ang mga abandonadong kahoy sa yakal ug tuog. Nagkantidad balor 38,000 ang mga ginabas nga kahoy. Dakpan ang sa kawanted tungkol sa pagpangawa sa Barangay San Carlos, Valencia City, Bukidnon. Naila suspect si Robel Caracas o sa truck helper. Way piyansa, Batukania. Wana kadagan ang usa ka laki sa raid sa illegal nga territory sa Barangay Lingating, Baongon, Bukidnon. Nakuha kaniya ang duha ka manok panabog taya nga kapin o sa kalibo. Mga kauban sa suspect nakaikya suman makita ang mga paabot nga mga pulis. Gipang sunog sa Tagacagayan de Oro City Veterinary Office na nakumpiskang lechon sa Barangay Bonbon. Sumala sa City Vet, wa miagi sa slaughterhouse ang pag-ihaw sa baboy busa, delikado kining kaunon. Samtang sa animal quarantine checkpoint sa Upper Puerto na kumpiska ang kapin 500 pork-based canned goods ug pampalasa sa sumala sa mga otoridad nga ang produkto gikan sa lugar nga apektado sa African swine fever. Ni surrender ang tulo ka miyembro sa NPA sa Barangay Poblasyon Claveria, Misamis Oriental na ila sila nga sa alias Kiram, Ana ug Cardo. Sumala nila gusto na nila mauban ang ilang mga pamilya karong Pasko busa sila ni surrender sa gobyerno. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birahyan! Birahyan! Ang Birahiyar, tatod ka nato sa Cherry C. Cherry C with kamo-kamo extract, zinc o calcium ascorbate. Nindot kini para sa COVID. Nindot kini para sa pamilya. Aron malikay kita sa pandemya. Cherry C with kamo-kamo extract. Sa amo nang ikasulti og lakip kini sa ato ang question of the day. Baguhay lang gipagawas nga SWS survey, migawas nga 48% sa mga Pilipino miangkon nga grabe kalisod sa kinabuhi nila ron. Suma total sa mga naglisod nga pamilya miabotanan sa 12 million. Nakadungag niini ang COVID nga sa katawhan nakapawingig. Alang sa mga ekonomista, maalibyuhan lang ang kawadon nga problema kung mubalik nga sa normal ang kinabuhi ta. Uban sa panghinaot nga mosaler ang tambal batok pandemya ug mubalik kabibo ang dagan sa ekonomiya. Sa pagkakaron, pugong sa ang tanan, hugot bakos sa kasamtangan. Kay di lang Pinas ang grabing naapektuhan apan tanang nasod sa tibuok kalibutan. Karon matud pa ang panahon nga maghuna-huna ug makapangandam. Kay di lang lunlon kalisod ang atong matagamtaman. Kay moabot ra gyapon ang adlaw nga kita maluag-luagan.
Agwanta lang sa ta, padayon og di bastang maluya. Kay matagdamgo sa kinabuhi pagasulayan gayon hangtod kung asa kutob ta. Grabe man ang pagsulay nga miabot karong panahona. Siguradong sa unahan muharuhay rasab ang atong mga pamilya. Kay kini nga pandemya pagsulay kung kinsa ang mulahutay. Kini ang panahon sa pagtinabangay og di mag-iyahay. Kung kalisdanan na pagkaisgutan, kita mga Pilipino sa mga hagit sanay na sanay. Malaglahi man ang atong gisakyan, apan usara ka bagyo ang atong giatubang. Ato lagi ni gihapong malampasan uban sa tabang sa kahitasan. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Kainibay! Kainibay! Kain sa balita! Kain sa kalingawan! Kamigins finest chocolate sabroso, chocolate sabroso, chocolate sabroso, chocolate. Kamigins finest chocolate. Bitter but healthy. Taste of satisfaction, Pure cacao. roasted to perfection, From Mindanao. made with compassion. Sabroso, chocolate sabroso, chocolate sabroso, chocolate. Kamigins finest chocolate. Sabroso, chocolate sabroso, chocolate sabroso, chocolate. Kamigins finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Naglisod ka ba sa imong pag-eskwela? Ayaw sayangi ang panahon. Enroll na sa Southern Philippines College. Siguradong affordable ang tuition. Ang SPC adunay mga kurso sa college sama sa criminology, education, information technology, business administration, entrepreneurship, HRM, tourism, may Prof Ed ug graduate studies pa. Nahimutang sa Julio Pacana Street, Likuan o tawag sa 0936-335-1820. Ang SPC andam na mudawat sa mga new students and transferees para karong second semester. Only 1,000 pesos to enroll. Southern Philippines College. From here, it's possible. Enroll now. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Oh, lamia, oy. Kami mo dahil sa akin ang dahigon, umabati ko sa aking batikoson. Oh, Bati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok, Bitok. Kainibay, kainibay, kain sa balita, kain sa kalingawan. Alas 7:21 sa atong oras, nagbabalik po yung kagahi, Bernie Bitok-Bitok. O ngayong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Usa sa mga resulta po sa pandemya kagahi Art. Matistingan po, siyempre at istiraan to na depression, di ba na yung mga anak. Usa po din nga ni kay tungod kay nag-uban na mo, nabaguhan ka sa mga palibot, siyempre stress ka. Usa po diyan ka ng saputon kay ka mga higala. Di malikay na usay mas stress ka, ang resulta saputon.
Unsaon pag-manage ana? Kamong na diya sa gawas among booth ha, paminaw mo. Paminaw mo. Kanana mo sa gawas. Kay karong adlaw makauban nato si Sir Ricky John Goyeneche. Goyeneche, tama pagbasa no? Ang pinakaunang certified brain health coach sa Pilipinas. Grabe. At Wow. the same time, stress management coach o mental health advocate, sorry. First certified brain health coach in the Philippines. Gulba. Good morning, Guy Ricky, sir. Good morning, sir. Good morning. Mga gahi. Good morning. Sir, gahi pa ba, sir? Ayo. Ay! Sir, ato na na istoryahan, sir. Di kanang murag first time may nakadungog aning brain health coach. Unsay bot pasabot ana gahi Sir Ricky Jan, sir? Ano sir, kung magstorya ta about brain health coach, murag, di ba, ang term nga coaching bago pa ikaya na siya sa ato adri sa Pilipinas, no? Murag kumitag coach atong associate ana is basketball, mga sports good siya. Yes. And nabuta na siya karon sa context nga duol-duol sa personality development. So, may coaching para sa isa ka basketball coach kay dira lugar siya nakupya lugar. Ang coach dili magid siya ang murag dahilan nga nung mudaog mutabang siya, mo facilitate siya nga mudaog ang team. Okay. Kabalo siya sa strength sa team. Kabalo siya nga oy nganong dira makaga position dapat diri ka. So, although kabalo may nga mga coaches nga ikaw individually you are unique sa imong talent, sa imong skills, sa tanan you are unique as a person. Kami ang makakita lugar nga oy unique siya pero sayop iyang positioning nga mo di nga dira ra siya taman sa iyang life. Ayos So kami na. ang mukaan nga sige kung imong himo tanawon si mahitabo. Unya sila ni mismo makayon nga la sakto si coach bay. So mo na lugar ang coach in terms of the personality development. Now ang brain coach, brain health coach, ganana may at the same time ga focus mi sa functioning lugar sa utok. So kani nga part sa utok man in charge nganong ang tao focus siya nganong na-addict siya sa Mobile Legend mo ning epekto or mo ning epekto nganong ni-improve siya tungod kay sakto ang iyang pag playtime. So gatanaw mi ana ngano ang tao ganiya para sa inyong gisulti kakaulit na lugar anger management. Tungod kani parte sa yung utok ka kung overactive gakaulit siya. Kung overactive gaka-depress siya, kung overactive ga-panic attack siya, ga-stress siya. So among context dira mi moves on ga-zoom in unya gahatag mig advice ay gahatag mig facilitation as a whole. So gikan sa imong kinaon padulong sa the way ka mag imong focus in life, muna mo epekto din sa ato ang decisions in life. Oh, galing. So this is very timely, Coach Jan, no? Nga panahon sa pandemya. So unsay inyo nakitaan ni ron para ang mga tao, ang katauhan nato maka-overcome niini nga sitwasyon nato karon. So, magkatalagot tulo ka points nga unsang lugar makatabang og overcome. The first would be daghan kita nga wala pa naka 3 A's na lang ni siya. It's accept, adapt and advance. Oh, Okay. accept, adapt and advance. Yeah. Kay daghan kita for nganong una accept coach ngano accept kay tungod kay daghan kita nga wala pa gyud naka-accept sa sitwasyon karon. Mo na imong ginasulting ay makadungog ta sa storya sa ato mga uban mga kaila nga ay grabe lahi ra gitong sa una inani pa unta mo balik ta unta. Well in fact di na magid siya mo balik kay ang mga company ang mga negosyo karon in fact diba nakaingon na sila nga ay pwede man dita mag-meeting nga online. Gamay ang gasto sa company. Tama. So, i-online na lang nato. Ang kaon, tama. mas kaon pa ang kaon. Tama, So, tama. lahi na gid karon. So, we need to accept, pero we need to accept the things nga as it is. Ang uban mga tao worse than it is ilang pag-accept. So, para sa ila, wala na gid dito manggawas yung mga takda na tayo nanana. Kung inana atong pananaw, inana atong focus in life, dili kita maka-move forward unya miserable ta. Correct. Also, accept things. Do not accept things better than it is. Kaya kung better than it is, kung nakita na to sa US, di ba? Dili ta mag-face mask kay okay ra ni. Kay okay ra daw siya tanan. Netabo, grabe ang ilang case ni buto ang ilang mga cases dito. You have to accept things as it is. Tanawa ang facts. Okay, kung mo ni ako himon, dako ang chance nga safe ko akong pamilya. Kana pong Dili na apil na diha, Coach, ang kanang you lower the expectation. Oo. No? Depende na din sa atong sitwasyon, no? Oo. Ay di kita mag-expect og kanang too much. At Oo. least ka naging healthy level of expectation. So Ayan. kibali ko na naminaw nato karon nagtanaw karon. Kanang ang usa ba ka tawo nga sa puton madawat ba niya or naba siya kuan nga sa puton ko nga pagkatao or in denial Or siya. ingon ana na yun. O ingana nagyugo. Or mausab pa na siya, Coach. O mausap pa na siya ko. Kung iyang dawaton ang sitwasyon. Oo.
una dawato gid ang sitwasyon para mausab siya. Ayon. Kay sa iyang sitwasyon karon, nakoy kay ila mga kagahi no nga kana bitong maskin imo lang banggaan, grabe na kay mamalikas, maningka. Tinod, So ana ko tinod. sa iya nga agoy. Nay parte sa ang brain nga active kayo. Okay. Kasi ang twister niya ang tawag kay anterior cingulate gyrus. Kana nga part kung aktibo kay na siya, ulitan kay ka dili ka maka-move on maskin sa relationship no 5 years na mo nagbulag balik-balik pagyapon ang topic. The same gyapon siya. Lain lang ang manifestation sa Mao na siya, Stin. Mo na gid na di ay. So katong second A nga adapt there. So imong dawaton first you accept and then you adapt. So second is adapt. Oho. So meaning lugar, uy, mo ni nadawat na nako. Unsaon man akong the question that you have to ask yourself, unsa man akong pwede himuon karon? Unsay ginahimo sa uban? Sa ako lugar, sa ato tanan no, nawala man gid live interaction. Well, wala nawala murag na physical distance lang ta. Oh. So ni adapt ta. Uy, nay online, gamiton na tong advantage sa online. We have to learn skills nga maka-adapt sa ato ang ngayon ani kay kailangan kita manginabuhi. Correct. So di ba ko makaato sa isa ka kung mental health, di ko makaato isa psychologist, pero pwede ko maka-Facebook chat sa iya, pwede may makastorya. Madunggan kay man kunya inana. I have to follow it. So muna siya, we have to adapt sa unsay naa sa ato karon. Focus on what we have kaysa what we do not have. And the third A, coach? The advance. The third A would be advance. Basically, you have to grow as a person. Mao ni ang Because gitawag nga mag-move on. Yeah. Move on, no? Because if you do not grow, you die. Di ba sa tanong, kung di siya mo grow, mamatay man gid siya. So kailangan ta mo grow. Ang pangutan na coach, unsa na to pag-grow as a person. Kailangan kita mag-improve sa tanan butang atong kahimuon, no? Although naman tay own skills, no? Ay naman tay mga talent, naman tay mga talents nga innate sa toa. Like kamo, nagit mo talent in terms of communication. Pero kung wala mo na-create og skills nga about maka-learn mo og Facebook on how to do this, dili nato ni mahimo. Daghang kita nga dili ma-bless sa inyong ginahimo karon nga programa. So you have to grow your you have your talents but you have to expand with your skills. Correct. Para combination na dan sa tulo. Coach, ganun niyo ko, di ba? Kang naay kamo nga naa diya sa health nga industry. Nga gatuo nga more than 95% nga cause sa tanang mga sakit is stress. No? So, pwede mo na ma-elaborate, coach? Karang stress mas yun sa actually unique ang stress ato tanan. Kung say maka-stress ako, dili maka-stress kang gahi Bernie. Kung say naka-stress kang Bernie, pwede dili maka-stress sa imuha. So unique kay atong stress. Muna nakakuha na ni. Para sa ako stress is healthy because it helps you become someone better. Kung di ta ma-stress, dili gyud ta mo improve. Ang issue is kung na-prolong ang stress. So number 1 akong ginasulti sa tao para bitaw ma-break ng stress, prolonged stress nga pattern. Una tanawa sa unsa imong gina-focus. Kaya atong gina-focus tulo ka butang. Mag-revolve gina anin tulo. Number 1, na-mention actually ganina, what you don't have or what you have. Kung paggawa sa pandemic, ilang focus nga, hala, saon ta man di mo ko ka-afford og supplement, na low igigay ka, imong immune system mo ubos. Pero kung mag-focus sa butang nga naa sa imo, uy, nakoy vitamin C. Or uy, na mga kalamugay sa pikas, ako na ipang-take. So mo improve gid siya, mas malipay. Ikaduha, focus on what you can control or cannot control. Kung paggawas nimo tanaw ka sa ulan, di man nimo makontrol ang ulan. So mahitabuan na kung focus ka sa butang nga di nimo control, ay mo balik ko sa balay matulog ko. Dili ka productive, imo tanaw sa imong self, wa man koy pulos ka tao eh. Pero kung mag-focus ka sa butang nga controlled nimo, uy nag-ulan. Nakoy payong gamiton ka ni Brad. Bahala maligo ko sa ulan saon sa apil po na sa asawa. You can control or cannot control. Ang hadlok ani ang asawa dili po di mo pa-control. Pero makontrol nimo ang meaning imong gi-attach sa unsay ginapasabot sa imong asawa para ay ani di siya tungod kay gidugo man day bantog ra gyapon. Bantog ra di ay. Tibok tuig lugar ni sila gidugo lugar. Or wa man ni gidugo. Ay wa day kwarta, Way kwarta mo di ay kay nanay disconnection notice. And the third focus, coach? The third focus is past, present, or future. Ang tao gagka-depress usually, grabe kay sila mag-focus sa ilang past. Ang tao gagka-anxiety, sobra kay mag-focus sa future. Pero ang tao nga healthy, malipayon para sa mga atong mga kagahi o atong mga himo na atong mga kagahi is ga-focus sila sa present pero naapod sila yung dream of the future. Kung di ka focus sa future, nga puro dreams, basig di ka kamata na you have to live and wake up in the present. Katong among naanakan, past na to, rin nabalik-balik Di na to kong balik-balik. storya. Coach,
unsaon, I mean, my God ha, ako na, unsa kay ko, na bless kay ko sa mga Coach Ricky Jan. Unsaon pag-contact nimo ani Coach sa mga buot nga magpa-coach kanimo aron mo improve pa ang ilahang kinabuhi? Pwede ko nila i-add sa akong Facebook, i-type lang ako name, Ricky Jan Goyeneche, or i-search lang Coach RJ sa Facebook, kanya pwede ka mo interact. Actually, gahatag ikog free coaching tungod kay nag-start ang pandemic, daghang kita o kailangan anig every time na ako'y seminar online, maingon ko nga i-add ko sa Facebook kay basig kailangan mo kastorya, pwede kay kunyo kastoryahan kung lisod na pwede ta mo i-refer sa isa ka professional psychologist or psychiatrist kay magtinabanga mi. Nabo ko YouTube kung gusto sila mo tan-aw. Sige, para sa ang imong FB page Coach is Ricky Coach Jan. RJ. Yes, Coach RJ. Coach Ang RJ. Yang isa katong Ricky Jan Goyeneche. Muna akong Facebook kita akong account. Okay. Facebook. Ang imong Among cellphone number Coach. cellphone number. Muhatag Ang cellphone baka? number nakabutang na siya sa pero pwede po ibutang diri 0917-702-1834. 0917-702-1834. Ayun. Mga kagay ha, naagit tayo gi-provide kaninyo nga pamaagi unsaon nga mahimong ma-improve ang atoang mga health and life conditions. Coach, kanang your message for the public aron nga mahatagan pa sila dugang paglaom ni ini nga atong sitwasyon? My message for para sa ato mga public, mga kagahi nato is this. We have to remember daghan na kitag naagian nga kalisod sa kinabuhi. Sugod pag anak nato, pero napagaypundan diri. No? We are created to become someone more. We are created to be more. Daghan mo abot, pero we are more than that. Especially if we have the certainty, we have the faith in God, we have the faith in ourselves. Nga okay ra dita, kaya gidin nato. We just have to change atong focus o katong tanan nga mention, take the proper supplements, take good sleep, and know nga whatever happens, you will be okay. If you want to learn more, nako YouTube channel, i-search ka pang Coach RJ, daghan katubigan sa mental health and personal development. Wow! Thank you very much! Thank you very much. Thank you. Coach Ricky Jan Goyeneche, first certified brain health coach in the Philippines and stress management coach and mental health advocate. Daghang Thank you. kayong salamat, Sir. Thank you very Yes, much. thank you and God bless. All right. God bless you. Grabe ninduta sa tong episode karon oy. Di lang ta magumanggiahag, muram ni makaguba. Papaulian na to si Lito. Muna ang mga madri ganan maminaw sa to sabon na pag-abot sa gumanggiahag ni bali. No? Ninduta ato. Nindot kayo. Makihimong taglaing program atong nga si Coach Oo, tama. RJ ang atuang Alas 7:35 na sa tong oras. Mamuga sa mi kadjud lang kayo. Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Oh, lamia, oy. Radio, home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy.
Thank you, fans. Thank you. Alas 7:37 na ako ganyan natong gugmang giyak serye Pampagood Vibes. Labi na sila mga nagbiyahe karon ng padulong asaman mo. Christmas party na mo na may mga bonus di ha. Okay kalimti ha. Sugo na ang misa de galyo mga igalang. Magpasalamat ta sa Ginoo ang kita buhi. Kita healthy tanan. In kaso natin gibati, kailangan dipinsay gini yung mga kaugalingon ha. Take a lot of vitamin C. May na lang na ay cherry C, no? Anyway, ang atong kung mangyari sa atin lang Bira Max Capsule. Max Gahi, Mas Lami. Ang katawa man ka. Akong perminti kinabalik-balik may gala. Ang Bira Max, di ka mabalaka ni kay food supplement ni siya. 100% all natural herbal capsule, FDA approved, no side effects, safe and effective. Kabalo mo akong ginabalik-balik mga kagahi. Tulur gyud ka lalaki nga akong nakita may gala nga pwede ani, no? Ha? Ko i-background ang kohan. Yeah. Kabalo mo nga ang Bira Max. Sa katunay mga erectile dysfunction, pwede ni sa inyo ha. Labi nag-idaran na ka, kailangan namang yun. Number 2, naka sa mga 30s para sa inyong mga angkol diha o inyong mga uyuan. Ibutang na to. Mugahi pa. Pero kabalo ko nga busy man, ha? Hago. Stress. Kana dagay gabader sa mind mo nang ang resulta murag di gyud taon may gala. Mukaya pa ni Junior pero ang pangunahuna grabing stress. Mo nang di na mo function. Mo nang kailangan ka og food supplement nga Bira Max para malipay po ang imong partner. O ang ikatulo, ha? Grabe, dali ra kayo mo gahi. Aperte yun. Usay, magkinapayas pa. Apirminti ni. O, mo lagi. Pero pag gahi, pag nasa sa... Sumora to. Sumora to. Mora to imong mahatag ni mo. Mo pagaling pagsugod. Pag na... Wow, mora to. Wow, grabe. So medyo napingis. Mo nang kailangan sad mo og Bira Max capsule. Ha? It maximize, it's an antioxidant o anti-aging supplement mga igala. Klaro dili, ha? Kagana. Alas 7:39, balikan nato mga igala. Aniyan na po ang ating celebrity taxi driver, Lito. Thank you. Lito Inglisero. Sorry. Yeah. Good morning, brother. What's up? Good morning, everyone around the world because there's a lot of friends in Canada. Wow. And I say good morning, everyone. Wow. And my relatives in Singapore, good morning. Wow, you have relatives in Singapore? Yeah, Singapore, Balolang. Dugay na gyapon na nga joke ha, pero sige lang. Katawan lang. Katawan lang gyapon. Napil ba ka siya na traffic dito kagahapon? Padulong dito? Wala kayo biyahe dito? Sa Balolang? Padulong dito sa Bugo, ana? Wala. Grabe daw ang traffic dito kahapon ko, no? Kinay nagbabag may gala nga 10-wheelers. Okay, eto na. Are you ready for your quote of the day? Yeah. I'm very ready. Alright. Amo nang ipakita po sa screen para masabtan po ninyo may gala. Kung sa gid ni iyang quote of the day may gala. Natana di mo makuan ha. Ready na ba ka? Ready mo hopeless. You don't get stronger by the taking... Unsa daw? Stronger. Ha? Strong hair? Stronger? Parehas magod pagkasulatan ng Ranger. Again. You don't get strong hair by the taking the easy way out. You grow during the difficult times. Okay, so pasabutan na. Ayaw daw kalimti ang imong pagka-estranyo nining kalibutan na. Stronger? Stronger mas gahi. Mas gahi. Oh. Ayaw kalimti ang imong pagkakusgan kung nakay Bira Max kung muluya na. Ang imong kagahi nga why to easy way out. Manglabay nga kasayon. Unsa? Out man. Mo galing. Manglabay nga kasayon nga kagahi. Usa ka way hinungdan na pud may gala nga atong ayaw ko pa ba? Gwapo na ba kaya mong
Pagsugod ganina, grabe ka inspire nga to. Pag abot sa to, way pulos. My God. Naguba ang atong programa. Ay tala po ang sumpay sa atong gugmang yahak serye. Dear Kagahi Lito o Kagahi Bernie. The hard Bernie and the hard Lito. Isa galing Ritter Sender ani nakalimutan po ko. Si Iris Jean, taga subdivision. Nakurat ang akong boyfriend nga si Junjun. I will shock my boyfriend. The name is Junjun. Kay niabot ang akong ka-chatmate nga foreigner. He shock Junjun but my foreigners go in the Philippines. Unsa? Giabot akong ka-chat na. Mo galing. Apan akong giingnan si Junjun nga di angay magselos kay muhawa raman po ni ang foreigner. But I talking Junjun no jealous because my foreigners give up. O para nako siya manggid ang akong gigugma. But inside myself, Junjun is love. Char-char lang gining ako sa foreigner. What do you mean, char-char? Char-char, joke-joke. But joke-joke my relationship of foreigner. Okay nga na yan na itabo! This is the starting of love life. Ano si searcher? Searcher mo nga mo ani sa diri ang foreigner dia sa mo? Samo kayo ka ba? Searcher lagi na tanang bro ka ni mama nga mo bi gini yang gusto nga makuan ng foreigner ay kabalaka kay madiscourage magyapon ng foreigner sa mo kay kapag bigas kinaiyo sa akong mama. Ang ending nga na pangwartaan sa igo-igo lang ginamahuman among second floor bulagan din ako ng foreigner. Tarong anang mo istorya dagay maigo ana dagan labi na minaw ning radyo. Kabalo ba yung ka nga ikaw girong gigog madyon samo kayo ka ba tanan kini si muha kay kay kasok ipamugos yung kuana ni mama mulayas ko mo uban gyud ko sa imo pag surya taon niya ngano man ang foreigner nga di man na sa inyong balay nagpuyo gituyo na ni mama kay para makita niya unsa kalisod among panimuyo. Tanawa na, pre, ang CR na mo, nga kailangan ka magkanta-kanta kay waylak ang portahan. Muna nakatuon yun siya og kantag, bayang magiliw dito. Kay kundi siya mo kanta, mabrihan yun siya. Tapos, di ko pa ito tiles. Tapos, ay po na makita niya nga among dirty kitchen. Tinood yun nga dirty. Kailangan yun siya nga butangan o ng saktong atop, ana. Unya, kanang pagagabi lugar, sa mong lugar, mag-abay lugar mo. Ay, excuse me, dili, uy. Dito kay, kablubi ka nga dalagang Pilipina, beto ha, naputi ko ano, di ba ako may minyo ha? Di na mo sugot si mama nga mag-abay mo, inunsam kalaki ha? Lahi sa nga kwarto, dito sa phase 1, kami sa phase 2. O layo ra? Bantay lang yun na. Si kadugayan, may love na yun gana. Masilawang ka ng kwarta diha. Sas, kamama na tanan. Kamula si mama, kamula ka si mama ha? Ay kabala ka lagi kung ipugusin ko ni mama. Di! Mulayas tayo magtaban ta. Ikaw gina kong gigog malahi ra gyud ka makatilaw bitaw ka ng foreigner kang agi ka na dako ra imong naandan gamay ba na. Oy kabalo ka mas lami man ang kuan. Gamay. Ang dako nga hapdos man. Nakatilaw gyud ka hanging anong kabalo mo ka. Adili mo isulti nila. Bliman biya ko na. Basta, ay lagi ka balaka, ikaw lagi ako adyon, samok ba? Ay day, tawag ka na ito imong kuhan, imong banahonon. Mama, si banahonon ba? Sige na, kaya nagluto ra ba kong bisayang manok?
Tapos, buwaring dagan tong ice nung kuan dito, Diyos ito. Ato na dito na yan. Ano si Grelo ya there? Babe? Yes, babes, good morning. How are you, babe? Well, babe, thank you for the aircon. You really bought the aircon. So very thank you. Very fine sleepy last night. How Babe, about ka nang hubog ka, babe. Wala, yun natin mag-umata ng Amerikano ba? How about the breakfast this morning? No, it's already dinner. Come here. My mom cooked a Bisayang manok. What do you mean? Native chicken. Native chicken? Yes, we got it from our neighbors. Come here. I will let you taste the kalamungay. Kalamungay? Yeah, native chicken with kalamungay. Kalamungay, how happened your teeth? No. Come here. Ay, halina. Come here. Get inside. Hi, Mother. Good morning, Mother. No, it's already evening. Can you hear the effects? It's crickets. Cricket? It's cricket. Because the effects I can hear. Okay. Good evening, Mother. You know, like this. How to eat this evening? How to eat? What? How to eat? What do you mean by igit? What's happening? Ano maningan na dunggan man ako na akong tingog diri. Ba hunon day. Chunyo ga kadunggan. Oh, may gasolo diri sa akong live. Neti Auday, there's Neti Auday. Try to taste our native chicken and juice. Juice? Yeah. Wow. You know the sabaw is very hot. Yeah, juice? Chicken sabaw? No, the juice. You know, it's purely from pineapple. Yeah, the juice? No, the chicken. You know, it's really nice because it's really an adobo. Yes, chicken? No, the juice. It's an adobo juice. You know, I put a lot of ice. The juice, the lot of ice. No, juice. the native chicken. I put a lot of ice. And also, we put a lot of sayote. Yeah, the chicken? No, the juice. There's a sayote in the chicken. Please, gitunong na gising mo higal. Oy, day. Karong gabi, day. Abay mo sa foreigner, day. Uy, ma! Kung sa matawang ka, ma? Siya abay mi sa foreigner. Asa pa man, day, para matirahan na ka. Ma, noon sa man taong ka, ma. Uy, mawawan ta ni mo, ma. Bura mo gigig. Nahimo na yung kang bugaw, ma ba? Day, mo na itong pag-asa, day. O kita ka, ano? Nag-order na bisag 2 ka kubiko nga kuan, kanang balas. Tapos, ugma daw i-deliver ang mga kabilya o mga sin. Unya, di ka magpatira. Kung magpatira ka, madungagan pa nag-tiles. Kaya kung apikik yung kaday na, alang ako'y magpatira. Assume mo na, assume. No, don't pay no assume. Why do you cooking your... It's yummy. Very yummy your chicken? Yes. You know, tonight, you sleep together with my daughter. Wow. You really? Yes. Because you put already aircon, with LED TV, with small refrigerator. Our room now is like a motel. There's a summit? Tomorrow we will install the mirror. Mirror in the side mirror? Then we will put sleepers. Sleepers. But not Paris. Asa na rin? Is it okay, Rasako? No, it's okay for me. You and my daughter will sleep together tonight. You're fine. My daughter is beside me it's last okay. night. Very okay. Man, unsa naman ang kalakiya, man? Madili lagi ko, ma. Sa man taong ka, ma, inalain naman imong tulog, ma. Ato pala ilalabia, ma. Madili ko, ma. Diara ko sa sala, ma. Bahala ka di, ma. Digyog ko mo sugot, ma. Stop it.
Babe. You're so fine. So very strong, so big. Oh my God. You're so big. Your doghan is so very hairy. There's a lot. My dogan is there's a lot of hair. There's a lot of hair. There's a lot of hair. It tickles. Oh my God. Babe. Yeah, you're fine right now. Oh my God, your tongue is very long. Actually, my martillo is very strong. Very strong? My maso. Maso? Dako na ni maso. Babe, to tell you honestly, this will be my first time. Really? Yes. Let me see first if I can handle it. Maybe that's too big. Too big. Kanang water ba? Too big. Let me see first is that martillo or hammer? Hammer. It's a hammer? It's a hammer. The big hammer. Wait. Let me see first. Let me see. Oh my God. Look at that. Oh my God. It's my first time to see a big hammer. Kanagadagan hammer. Oh my God. Di na mo singon akong effects. Where are you going? Nakadagan. Ma, ayaw na pag sinamok, ma. May moment na ni ma. Oh my God. Look at the hammer. Oh my God, the hammer is so big. I will look you. No. But I cannot. I don't know if I. Don't stop me. Don't stop me. No. Can you please do it slowly? Slowly, I said slowly. What happened? Slowly. What happened your piece? Oh my God. Don't make it pass. Honey. Nag-iambak na stab si Honey. Unsaon na ako pagsulti karon. Naginiingon para bagyog ko sa akong uyab nga wa gyud may tabong. Ug tuod man pagkabuntag niya na duha ka dump truck nga nagyabo og mga balas gikan kang Dodoy Dadya. Gikan pas pagatpat nangabot ng mga tiles ug padulong daw kami karon sa City Hardware kay mamalit daw mi og mga butanganan sa plato, baso, guban pa. Wow! Kay dito ang assembly area padulong sa lancha. Lahi man to si Tondo sa mulugan. Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Alas 7:55 na. Balikan na to itong pangutanan. Ato ang pangutanan, doon na pa ba'y pag-asa nga mo asenso ang imong pamilya. Oo. Tanaw na to ang tubag So sa ato far, ang mga kagahi. Mga netizens na to, in fairness. Ha? Saan niya? Wow! In fairness! 100% kayo nun. Mo asenso pa mi mga kagahi. Mo na spirit. I love it. Mao ka na ang gahi community. Thank you! Mao ka na ang mga gahi followers. Muna yung mga gahi followers, mga gahi na to nga mga listeners, gahi na to nga mga subscribers. Walay niingon nga wa na ikon. So in fairness, mga nagduha-duha, 100%. Grabe. Congratulations. Happy birthday kang Dr. Rika Joy Chu. Happy birthday ni mo na, Doc Rika Joy. Sa tanan mga nag-birthday, happy birthday! Happy birthday to you! O siyempre, sa ato ang exclusive Biramax nga distributor sa JB Pharma. Hello sa JB Pharma. Good morning kang Ma'am Jinky of Jinky JB Pharma. Ma'am Jinky, may buntag. Good morning, ma'am. Stay blooming. Stay smiling. And most of all, stay gahi. Yan. Atangin ninyo, basta karon si Manana, kung asa nato nagipamuta ang atong Biramax capsule. O siyempre, ang atong pinaka-powerful karon nga Cherry C. Vitamin C pag yun siya. Plus calcium ascorbate dili mahapdo sa inyong mga tiyan. Correct. O napag-zinc. Zinc. So, importante to boost immune system.
Mao kini ang panlaban nato sa ato ang gikan sa mga sakit. Galing. Good morning sa ato ang kuan lani sige lani tangsa sige Ma'am Joy Martinez, no? Mao ang atong presidente sa atong fans club. Oh, ikaw na ginamong presidente, ma'am. Good morning, Ma'am Joy. Mary Hope Delfin del Rosario. Good morning kang Jongjong sa Taytay, El Salvador. Alci Abellanosa. Lionel Macapanas. RJ Espada. Good morning. Munjong. Si Armando Finiquito sa PTV, Davao. Happy listening dia kay John Ong. John Ong, ignay mong papa nga si Jerry Ong magbiramax ha. Si Rigi Malasarte, si MM, si Jelay, ang Tatay Eddie. Ronan Alaba, good Sita. morning. Juanik, Jonathan Nakaba, good morning. Good morning. JR, good morning. O saan ang Papa Americano ba? Papa Americano. Regala Lifereal. Kokoy, Lester Ragas, Babatibo sa Mandala Class 2020 sa Philippine Air Force. Good morning. Reñero Niese, og sayang igsuon nga gipadalan ko og mga kape, sabon mo dawat gyud ko nga mga ayuda mga Katong gikan sa London? O gikan sa London. Muna ni kape na to daw, nadala ko kape. Salamat. Ipatugtog daw to kada itong sa Biramax. Ganahan kay ko. Ganahan kay ko. Sino nagkanta ni Day? Ha? Sino nagkanta ni? Si Kuan, April Boy. Si Renz Birano. Ganana. Miramax. Siyempre, wala tayo nga igo nga panahon. Makita-kita na punta ugma pon. Susamang takna, susamang istasyon timaning ang katawan nga doon gahi ug ligdong baruganan may tamo kalambuan sa itong kalingban. Kini ang inyong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. O ginumdumi nga ang bana nga gahi aperti kagahi ka nakabiramax sa uban din na gyud mulingi. O siyempre, kini ang programa hatod ka nato sa Biramax ang Gahi ni Bay. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay. Gahi sa balita. Gahi sa kalingawan. Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like